So guys, mayong gabi sa inyong tanan. Magluto ta og munggos di ay karon no. Muna ato karon content di. Ang aton pagluto sa munggos ato la ay gisahon. Muna siya aton mga sagol sa aton munggos ug mga lamas na gamiton. Og ato na iuna ang mantika. Ato pabuton kadiyot. Tapos ato ilunod ang ahos, mga lamas na di ay. Og ato na ilunod ang munggos. Ato na butangan og asin. Karon ato na ilunod ang kamunggay ug gay para lami jud ang atong utan munggos. Og syempre dili na to kalimtan ang atong magic sarap pampalami sa atong utan munggos. Og naluto na jud ang atong utan Bisaya na munggos. Tara kainan na.